presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigyapan ng inyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayan, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Rita. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Rita. Kini akong problema, kining sakit sa akong bana nga murag ako mo'y naapektuhan ba? Murag ako nahinoy na sakit og maayo tungod siyang sakit. Og kung nganong na problema ko ini, ingon magud ini ang mga paghitabo. Bye, ali na good bye Pedro. Murag haloy-loyan ra bataon taning kamay na kay murag sige lang aftershock mga kurug-kurug mo ta. Di na before snack. Ay, kanta ta. So, praktisa na itong kanta. Atong praktisa kanta, ay katong kanta sa Bee Gees, bitaw atong Chiririt, maun siguro na, on sa title na, maun na, ha? Naray. Ha? Okay rin mo? Kaya rin mo? Ha? Makayan man, kaya nanong tali ni. Larga. Larga, age. Yeah, ben. Age. Where are you? Chiririt. Wala, oy. Uy, mahuman ka, puro na. Sige lang, okay. Sige mo ni Pacquiao, inadlaw mo ni. Sige. Day, Rita! Oh! Day! Oh, unsa man? Mata na Day. Mata sinuri, day. Day, ari sa diri kay. Mata na di akong kamahalan. Pastilan, lopig, pay ungo nimo. Matug ug maadlaw, magmatag magabi eh. Paitang bisyuha. Kanta ni ka to. Kanya kita ako nga way sakit, mapagan ko nimo, paitan nimo eh. Day. Katugan dito ka. Abangas ka. Day ta! Unsa man, oy! Asik pandiri mo, toy! Ay, matug pa di ay kagyud ha, nga tigpaniud to naman. Una lang kaon kay duka-duka. Unsa ra bigang oras rin nakatug gabi eh? Ha, nga nakatug ko murag hapit naman to alas 3. Uy, Ambot ka na murag buntag naman siguro to. Murag gayag-gayag na hapit. Amo na sa tintin pangaon ha kay matug ko. hala no, matug jud ka? Yes! Nagduda gyud ko nga doon na naginisakit ang akong bana kay pila na kagabi nga dugay kay makatug. Unya, Nanay, natug agyapan si tatay? na, ambot lang anang amahan nimo. Wag gyud koy tug anak gabi eh. Nga naman di ay, nay. Ambot lang anak niya. Ay dali na oy, mga ona ta na. Unya si tatay di ay. Busog ko na siya, manako na siya kaon. Diin man siya kaon. Dito sa may kaon sa Makjuli. Ambot lang. Pagunta na dito, diyan siya kaonak. Kalain ni tatay. Maniguro lang di ay kaon nga lami. Nya kita diri man tinilang tag pansit og munggos. Nakasagdi ng amahan mo, eh. Sige na, kaon na dito sa kusina, kay ako na itong waswasan ang linabhan. Busog pamansad ko. Kaon dito ha, imo to nak.
day, unsay sudan day. Pansit og munggos. Uy, humba. Na, unsa may humbaon nimo? Nga pa may sweldo. Ay, Kanang dong, punyong, magpa-check up ka. naman. Murag di naman na normal imong katug dong. Magabi magsiga imong mata unya maadlaw pero tigid imong tug. Murag nabali naman hinuon ang imong tigkatuog. Uy. Ada, mana ra ko ani. O lagi maanad ra ka unya ang imong trabaho sa adlaw unsaon man na. Puka ko lang. Gawa ka naman kabangon ko inigpukaw nimo pa. Oh, sige. Basig masuko ka ha, inigpukaw na ko ha. Di lagi, basta pukaw lang yun ko. Anong ting trabaho na ko, pukaw! O dong. Nga sa di problema, Mari-Mari. Si Punyong ba? Nga naman pare po niyo. Di naman siya makatug magabi pre. Tagdugay kay makatug. Mao ba? Kung basig na balinan ng iyaha, o dili ba? Naanan siya karang kitawag og nang sunya. Unsay lang sunya oy? Ano bang dugay matug? Insomnia. Aw! Dili nang sunya. Ay, nanay man ang binok sunya. Katong dirag tubas iskina ba? Ay, maura pa na. Basta kaya dili makatug og dugay makatug. Mao na siya. Oo, mao na sad siya pre, mao na. Ay, sayo na naman. Ha, unsaon man pre? Palitin na siyang sleeping pills. Sleeping pills? Oo, Mari. Ayaw lang isaba niya nga imo siyang gipainuman ng sleeping pills aron dili siya makabantay. Kay mas lahi og epekto sa nakabantay o sa dili kabantay. Kay og dili kabantay, magkakatuog man dayon. Kay og makabantay, ay, usahay dili na mo talabang maong tambal. Mao nga, sekretuha gyud siya sa pagpainom. Hangtod nga maanad na siya katuog sa'yo. Okay ka? Asa ka ko palit aning sleeping pills ah? Ay, suway na ko ito sa atbang. To ay butika dito. Adto ko palit og sleeping pills. Mangutan ako ng gwardya, be. Guard. Siya tanong. Guard, na may baligya din yung sleeping pills? Sleeping pills. Kana bang panggato, guard? Oh, naagyo na, ma'am. Kay butika man eh. Pero ambot mo, baligya ba sila na? Nga naman? Basig na to pa ron. Di pwede pukawon lang sa? Dula na itong tindira, ma'am eh. Kanang bayot nga bawag kay ignaw. Bawag kay ignaw, bawag kilay. Kanang bayot nga tindiro, kanang bawag kay kilay. Ha? Bahog kilay? Naday bahog kilay ninyo din, he? Di bawag kilay, ma'am. Bawag og kilay. Bawag ba, bawag? Bawag ba? Bawag ang kilay. Gabawag ang kilay. Ma'am, dula na. Nanyo lang. Sige, guard. Salamat, guard. Gigi. Ay, napa may customer ang bayot di ay. Kuwaton lang ako nga mahuman. Wanay tao, wanay customer. Akong sinyasan ang bayot. Psst! O say ato, ma? Kanang namoy sleeping pills? Sleeping pills. Sleeping pills? Na, ma'am, pero dili mi kabaligya o resita, ma'am. Nakakadang resita? Hala, wara ba kay... Sorry kayo, ma'am, no. Di yun di ka pwedeng mapatagaan ka naman na ng sleeping pills kung way dang resita. Pero, ug naan kay papel diha nga kasuwatan nato og resita, madara. Kanilang 100, pwede na siya suwatan? Oo, pwede na na. Kakadiyon ha, ato lang hinay-hinayon. Kaya hindi makamata, inikuha na ako. Unsay nga? Natuog pa man gud ang sleeping pills, mga hinayo lang to kuha, kadiyot, ha? Watalan ko kadiyot, ma'am, ha? Hala no, kakidwort no? Kadtong bayuta ba murag ni congressman? Sa congressman pa to daghan to ghost project. Ay, kinabuhi. Di ana. Kapalit ako. Sikretuhon ko lang nigbutang sa iya hang imnonon nga juice. Pero paimnon ako siya kanang humans panihapon. Ingon to akong kumpare nga 5 kagabi siyang makainom o makasayo siyang tug. Hindi kaunong kaadlaw, di na kinahanglan nga paimnon na siya. Kay automatic na siyang dukaon kay naanad naman. Magpalit daig kong naan og juice. Tinte, nak! Nanay? Nanay? Pagpalit itong juice, be, kanang kuan, mango o orange. Mag-juice ta, nanay? Oo, para karong gabi sa atong panihapon, nak. Ay, wow! Hala, bakainom pa dyan kag juice? Dili na ice water? Sige na, pagpalit na dito. Oh, nanay! Ay,
adlaw eh. Ay, pero meron kita mabitis to gani. Dong Punyong. Uy. Ay. Nagdukaan sa ka, nanghuy-ab sa ka diha. Huwag pa kay pagmata ni mo. Pero murag kapoy, gapon ibangon na eh. Ngayon sa man, mukhaon na ka. Umubalik ang katog. Maubali pagmata na to, pang-huy-ab to, kuan, katapusan to sa katuba, huy-ab. Patulgom sa ritan mo balik na unsa. Ay, di man gudong, mas maayo na makatug kagabi para di ka ugma, magmata na ka, di na ka matug. Kay ug magmata karon, dugay na sa ka makatug. So ini ka ugma, matug na sa kasadlawan. Nya saon man di mo ko katug gabi. Natural kay natug naman ka sa adlawan, nabali naman gud ibis anting katug sa gabi ang imo adlawan naman ni noon. Lupit pa sikyo nimo nga ni duty magabi Mura tag tuwas ka dandaan ni day. Mao na diha. Mas may pag sikyo no, kay bisag duty magabi pero makatug, pero ikaw wa ka mag-duty. Di na hinung ka makatug. Sige lang day, mabalik res normal. Ay, tingpanihapon na. Kayang tintin, uy. Nanay, Ansa naman? Nag-unsa mas tatay nimo? nagtanaw man tog TV, nanay. Ganina, gadua og scatter, karon nagtanaw og TV. Unsa may gitan-aw niyang salida? Mura man tog Dragon Ball. Mutanaw pa din siya ana di ay. Ingon siya, di man kuno to siya ganan adto. Ang iyang paborito, lain. Unsa di ang paborito? Si Sesame Street man to. Sa mo na din ni. Nala sige lakaw na kay nagsukad na ko para manihapon na ta. Unsay sudan nato, nanay? Ay unsa pa, rikap ko ni nang udto. Basta man sa sudan, na Amerika. Oh, sige na. Lakaw na nga to sa sala kay mag-andam pa ko nga rin sa tumban ni hapon. Oy, nanay. Magkutaw ko na ang juice, unya magbutang ko daan sa iyang baso. O dito na ko ibutang ang sleeping pill sa iyang baso. Niyan na pinakutaw nga juice. Pero time pa, hala, wala pa ko nakapangutan na bayot kung pila ka tablet nga sleeping pills ang akong ibutang. Ay, usa lang sa. Di gani makatug, punan lang nako para makatug yun. Day? Dong. Day. Asa ka, oy? Nagilis lagi ka, lakaw ka? Ako, day, kining... Unya na lakaw humas pa ni hapon, wa pa kay kaon. Kaon sa una ka mo lakaw. Oo, day, pinanggagi ko sa... Ngayon, tanawang tag makalakaw ka ba? Ha? Mubalik ko sa kusina, kakong ibutang ang sleeping pills. Okay na, Sharo. Nagkutaw naman kung naan og baso nga dunay sleeping pills. Og di siya makatug sa usak baso, di apa may usa. Sharo di makatug sa duhak tak pelitas. Dong, dali na dong, nanasinukad. Kaon sa diri una ka mo lakaw. Salamat tayo si Tintin. Ay manaoy ako nang gipaunag kaon kay magtuon pa kuno siya. Butan na yun yan. Sige. Ay na ako yung premium ninyo. Dali na sa kusina. Oo, day. Wow, kalamisodan. Samot na gyud koy doon ako ihatag niya ni mong premium day, ha? Mao ba dong? Sige kaon kaog maayo. Onya di ay juice ha. Oh, wow, tay may gigihok yung pemna tagamay be. Kaon sa uy una ka mo inom. Inom lang ko daan kay murag ugga kay ako tutunlada. Be kadi. Iyay giinom bitay. Hurot ki usak baso ani. Murag halami pagkatimpla de. Puni gamay de be. Dara dong. Abi ni mo dahil lakaw ko kay doon ako'y kuhaong kwarta. 50,000 ni. Tabang ko ni soda kong amigo. Patuon ko niya kay ugma sayos kadlaon murag mularga siya paingo sa Amerika. Mao nga kinahanglan makuha ta ni ron. Sayang pag kay di na to makuha. Kay karon ra ba siya kadlaon iyang flight taon. Og kung makuha nato, makuha nato nako dai, mangumpra ta, groceries ta, mag-shopping ta, kitang tulo si Tintin. Unya ako regalo, palitan nato og cellphone. Palitan ti ka cellphone kadang latest ng body ron sa iPhone, ha? Palitan ti ka. So mao nga pagilis dayon, human akong kaon ha. Kuyog ta, magkuha ta sa kwarta gihatag sa akong best friend. Nga mubalik na sa abroad. Pagilis dayon, dahil 50,000 ra ba to. Mag-grocery ta. Nyong. Punyong, gihahag lang. Ay, punong. Punyong. Matasa, ayaw sa katog ba? Huwag man to ka magsulti daan. Ay, nga, ato na itala di. Ay, punyong. Ala, natog na.
Huwag yun makuha sa kumbana ang kwarta nga ihatag sa iyang amigo kay nakatuog man. Unya mularga naman ini kakadlawon. Ang problema gid nako kay pagkaugma sa gabi inatuog paghihapon wag gid mo mata, naghagok lang gihapon. Wa ba ka siya madaot sa tambal nga sleeping pills nga kung ipainom niya sa? Basig na overdose pa. Duha ra ba to ka tablitas? Nga duha ka baso? Nahadlok ko nga basig usay may taboy taon sa kumbana. Kaya ang tununo pag mo mata sabta nagsuwat ko ani. Unsa man akong buhaton? Unsa man akong mapasultihon? Rita. Sa tanang mga listener sa DOHP nga na number 1 Thank you. Permi na number 1 no. Overall man ta permi number 1 sa una pa na. Sa una pa gid ay. Pagbiya ni mo ni sa moto ko number 1 karon ibalik ka number 1 na overall sa tabalik. Ate Pres, Ate Pres. Salamat kay Ate Pres. May adlaw sa tanan. May adlaw. Ate Jinjin. Yes, Alan, shout out mga mama. Salamat kayo sa inyong permi pagpalit sa atuang Don Pipi Tablia para sa inyong mga anak kay pataas ang energy. Happy permi ang mga bata. Unya para sa mga dagko ha. Don Pepe Dark Chocolate. Unya, ugom-ugom sa Diamond Yema o BM Special. Unya, palit mo kay Lami ang Tasty Fish Cracker o ang Paulitos Macaroni Crunch. Palit mo ha. Okay, palit yun ta kay Lami. Kaya mga bata, doon pipitablia, imnon gano'n yung buntag sa iyo. Pahinoy klase. Mas the best po na imnon sa ninyo kung naanay klase kay kondisyon. Kaya itong utok, taas ang energy. Happy yun ta. Sama sa Happy Mart, luna kulunok tabunok. Happy ta dito. Luna kulunok tabunok kong baktan. Happy yun ka dito. Kay na dito ang mga barato nga palitonon. Duna pa'y donuts are as kilid sa Happy Mart. Nindot kaya itong kaon-kaon dito samtang mangumprata. Unya sa tanan po mga taon ni former Kapitan June Ramos nga nabuhat siyang Miguel Pulyar Fertilizer. Salamat kay ni mong kapo niya. Mga bata, kung magsuri-suri mo, ugo mo OBM special o Diamond Yema special. Muna nindot. Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch pwede na to bawnon kung magsuri-suri tabi sa asa sa kabukiran magbaon-baon taan. Unya sa atong magkaigsunan po sa Bromwich Paisley Indeshen. Sa iyong mga tao diha, good morning. Padayon mo inom sa ato ang kaping batapa nga kaya kang ipaglaban. The best kaya na ito imnon. Unya sa tanang mga tao ni Kuya ni Pipito, Dudog GR Pipito, nga gigamit nga kaping batapa nga kaya kang ipaglaban. Unya po sa ato ang mga kaigsunan po sa talisay sa opisina ni Vice Mayor Choi Asnar Suriki Asnar, si Ryan Kangki Ma'am Kasmer Araraw ang gigamit sa nilang kape nga i-serve sa tanang mga bisita diyan na ni Sir Ryan o ni Ma'am Kasmer mao ang Seg Panyawan Coffee Mix, the best yung kina nato imnon mao na nindot kay natong imnon ang kaping batapa nga kaya kang ipaglaban nga kondisyon kita sa mga trabaho paningtod ta nindot kay atong pamation. So kaping batapang basta trabaho sa opisina mo'y imna ninyo. Ate Pres. Ang sendo na ito karong lawa. Ay si Kuan Ate Pres. Si Rita. Ate Pres. Ang kanang si Rita Ate Pres ang iyahatang bana kanang bali ang iyang tuga Ate Pres buntag kuan ka siya kanang katug siya maayo unya ni kagabi pagbata ngano usa may yan kuan ako sang Ate Pres sa una kanang inaana Ate Pres paimnon ra man sa atong mga katiguang ano paimnan og kanang kadjapa di ba mao na kadjapa nya kanang mga gitawag og nagkwidaknit sa una nya karon sa pinit sa pinit kadjapa ana mao ni kwaknit na inana ipaidom nya karon murag lisod naman daghan namang mga katarungan nganong di makatug ang tao tungod ka sa cellphone kay kana cellphone mao gina ang Blu-ray sa na mao may makadaot naman sa di makatug magkabi kon kanang adlawan taas kay mong tuog no nasa ina natin Pres og makatug kag alas 3 nya makamata ka alas 7 gabi ati Pres dugaya di mo katug nagbalik alas 3 ka hapon ba hapon nya makamata ka alas 7 dugaya mo nya ako ate Pres makamata ko makatug ko iniguli na ako ganang gikatag mag-recording kanang hapon sa pasultion inigabot ko sa mua makatug ko magsandi ko magtanod TV yung katug ko makamata ko ate Pres mga alas 7 wa na
Dugay na kayo Dugay ka katog. Inana, no? Nabot ang alauna. Alas 2. Nay, inana bitaw. Ako usahay, ina ko dugay ko katog. Mao lagi. Mao na nga, bam, unsa may mabasa na to diha? Basahin ba? Dili ko mo gamit ring basa sa Bible. Ang ako nga akong isulti ang buhaton sa mga katigwangan sa Gulyat kung dili makatog. Unsay buhaton? Magampo ka kung Katoliko ka, mga di ka og Santo Rosario, Holy Rosary. 50 man na ka maghimaya ka Maria. 5 ka misteryo. Misteryo sa kalipay 5, misteryo sa kasakit 5, misteryo sa pagkabanhaw 5. Misteryo sa kahayag 5. Imo nang huton magduka jud ka timo pila gud ka rosaryohan imong mahuman. Ibalimot ka masalangan ng uban. Kaya nakatog na gani ka. Mao na ibuhaton ka na dili makatog sa mga katigwangan mag-pray nya. Panangalitan ibutang tampunga. Nakalimot ko gulyangan sa Sibilano ni adto na ba sila doktor? Wala sila maato. Wa ba sila maato? Dito siya palit sleeping pills bam. Aw kadto ni bayot dili dito doktor. Dili. Kuan pharmacist na to. Di ba makadaot ng gulyangat kanang sleeping pills? Ako katong inom ana. Niagi pag kuan na Ate Pres ba? Sa dali na kanon. Sara. Katulo ka gabi Ate Pres. Ito. Ha? Tulo ka gabi. Tulog yun kagabi nga di ko katog. Katong di ano ako nervyos ba? Di makakatog. Sige ka gunaw na nga ugma. Patay na ka. Mao to ako Nga ang ako inikabot sa Nobyembre 1 mahadlo ko ato. Kay nervyos. Nervyos breakdown. Na-inter ka ato? Wala dugay naman ko. Dugay na kanang ambot nga no. Sa may mga una. Wala mo kalit ang kuno natin pres kanang kuwang kastug, pirmi kuwang kaskuan manervyos kan anxiety ba? Anxiety mo. Anxiety to no. Mao na tulo ko ka adlaw o gabi way to kato tapos gi konsulta ko gipainom ko og Transin ni Dr. Pikinglib imna nila Transin. Pag alas 6 pero og adlawan makatug ka. Dili po. Pag tulo ka adlaw ko naginom atong Transin at Pres naulian gyud ang ako ang say pangalan ni system sa akong kalawasan. Nauli na makatuog na ko gabi kamata na ko kuan. Tungo ra gyud ato. Murag nervyos ko ato. Gulyat. Kung ari ibasin na po dito sa balang kasulatan diri sa Salmo 91, nadapit-dapit sa ubos na diha sa iyang gilitok sa tapagampong ako. Kung tawgon ako nila, tubagon ko gayod sila. Salmo 91. Apan og ari ka sa mga prayer gihapon, labi nag-ari ka diri sa Saint Raphael Archangel, kay gitawag man sa mananambal nga arkanghel, ingon dito ay dalangpanan sa mga masakiton. O ato po kas pag-ampo sa biri sa Lourdes, tagyapon dito, dalangpanan sa mga makasasala, maglilipay sa mga nagsubo, dalangpanan sa mga masakiton, na dito na sa mga prayers. So ay ko no, unya, nga mo suway ko at doktor, sir, ma'am, suway ko no mo ato basig kuwang sa vitamins, o si tawag ang dili so ito gilito. Nang sonya mo tigilito ko to. So wagi ko no. Pero undi era ba tagulyat no? Ugla ba rin mga bata maminaw no? Kanang na ang sa una nakadungog ko gulyat katong usa ka artista nga tigtambag sa una dili ko mohingan. Sa TV na siya o sa radyo? Sa radyo way back 1970s. Kato na sa tabang-tambang nga program ingon siya sa mga laki nga di katog. Ningon siya Gulyat, pwede ko no ang sa kalalaki para makatog, pwede ko no siya mag-masturbate. Kakapoy na. Hindi era batang ha, sorry lang kayo. Mga binyo, di, dug na lang, Giorgio na lang. Magbuntag yun, saan di kakapoy yun? Ano magbuntag sa ikaw, no? May pwede mo imuyag si Sai, bayot. Pero nga na ito, Jay, Ate Pres, dili lain na yung pakatog. Nga naman. Para mag-record ta dire. Makatog siya. Makatog siya. Kaya bisig siya tanaw TikTok. Abariya, sa ime mo si tutok ka ng cellphone, Gulyat. Mataga ka kong cellphone. Pero kato kong asawa dong, di kato kuway tambal dong. Ha? Insunda dito tinuot siya. Kasi tambal. In English ang sakit ato nervous breakdown, are you downhearted to siya? Are you downhearted? Kanang sige siya kag urwag mulakaw. Mabubuni mo, kay gwapo mo ka, mala ka. Pagkataong di kong gwapo kayo sa wapuman. Gwapo si Pedro. Tagsaw na Pedro. Pedro, mulagom ka ba ya? Salamat ako na galing tuluman doon. Kung ako ay puzzle, Tihan.